Oh my God, this is very, very interesting. Anta, Fi, Amalia, Bukra. Ikaw, nakay operasyon, ugma. Ang discrimination ang grabe. As in? Yeah. Ano siya? Di ka mag-work hard, kailangan ka diri nga country. You should just work smart. Welcome to our first episode sa The Project. Well, this episode is very interesting. Well, not just that, very special pod because ang among guest is among close friend na si Ching. She is a Band 7, a nurse specialist sa general surgery. Guys, sa previous video, I said that this project is going to be about Filipinos around the world na mag-share sa ilang story about their work, about their journey, and about how they progress in this country sa UK. Hopefully, you can learn a thing or two. And of course, please feel free to ask questions kay para pod ma-answer na mo siya in the future and we can make a video out of it. Unsa naging kadugay dira, Ching? Ibalid na to today 2017. So, pila na na. Magulok og math besh. Pareha na tama mo. Ano magiging 3, 4, 7. 7 years. Wait lang, unsa ka na year na abot sa Saudi? Yawa ko sa Jensen. Abot ko Saudi, I think, 2014. Yes. Pag abot sa Saudi, ginaw ko. Kay, ang sa amo ang papilis, mo ni nagagawas nga daghan jud kaay ilad pag Saudi. Tinuod jud ni siya nga nagagilad. Okay. Pero swerte gyapon me compared to sa uban. Kay sa amo ang kontrata, ang sweldo dapat namo, for example, ibutan nato 39, barato na kay dahi na siya. Wala man mi kabalo, wala man mi 39 na Saudi. real. Saudi okay. real. Wala mi kabalo nga gamay di kay na siya nga sweldo. Wala man mi comparison, first time na namo tanan. True. Kung i-compute nimo ang 39 sa Philippine peso na kinanda namo, I started with what? 8,000 monthly? Okay. Kamay kaya mo dito sa Pilipinas. Tama, Jud. Tako, nagahat ni ata na ang 8,000 eh. Mura gamay-gamay pa ata na din Napay ha. uban ata mas gamay ana, no? Ako ha, sa panahon na ako, uso pa tong kami ang magbayad para makatrabaho mi sa ospital. Wala ka dungog pud ko ana. Ng PGNT, Postgraduate Nurse Training. Training daw. Pero full on, ano nagod ka, Correct. nurse ka niya. Ikaw Oo, po'y Jud. nagbayad. Pero okay, tagang kanya nagsweldo ko na. 5 or 4 mil lang mo ang sweldoan na at the time. Pero imagine na, gamay kaayo. So, kung gi-offeran mi og 39, Saudi Real. 30 ata, mga 30K? Oo. Oh, dako na jud siya, no? Ano sa, gikan 8, 30, nakuha, uy! O, sa liham. Dapat de, ang sweldo na mo, mga 5 to 5,4, ana. 2,000 reals ang nawala sa amo. So, mga, dapat ang sweldo nga makuha na mo, mga 45 to 50 instead of 30. Inana de, dapat. Pero, ikaw balo, Katong Saudi mo, di ba, wala man may ginabayaran na mawala po na ang nindot sa Oo. Saudi. Kay tax-free. Kung saan i-declare na sweldo, maudjud po na mo makuha. And then, tong nanam sa Saudi, labanan na mo na napo day allowance sa accommodation. So, kung dili ka magstay sa accommodation na gihatag sa hospital, Oo. ihatag nila sa imong monetary value, ikaw na mga itagbalay. Okay. Na day nana. Wala man lang may kabalo, malagi experience mo aya. Kung Oo. tatanan mo Arabic, mo kabalo magbasa ng Arabic. Correct. Tama, no? So, tando na lang kayo. Basta sweldoy lang ko, okay na ko. Oo. Nana mo ang kwento dito. Kung saan ka kadugay dito sa Saudi, Ching? 3 years po ba? Ay, as Pero nag-enjoy po ko atong 3 years na mo. Swertian lang po ko sa kong mga kauban. Mauman. Kasagaran sa mga jud Bisaya. Mao po So, na. enjoy. Oo. Nag-enjoy po ko. As in. Kaya di ka maglisod, wala kayo adjustment Wala kayo. sa kanang language. Yes. Ang katawanan gani, kinami kauban nga taga Nueva Ecija. So, Tagalog kayo. Naglaglom jud siya Tagalog. Pero mas nauna pa siya tuon og Bisaya compared sa Arabic language. Katawanan kayo. Everyday mo magkauban. Oo, Bisaya. Morning, evening, hantod sa magtulog. Bisaya iyang katupad. Nakatuon jud siya. Tapos, pag abot na mo dito, kay dapat makatuon mig Arabic language. Somehow. Kay, syempre, dili man English ang first language nila niya. Paano na mo mag-elicit og kanang information sa pasyente kung dili mi kabalo maglingwahe nila. So, nami ka ng marag. Dili siya full-on Arabic lesson, pero part siya sa orientation ba? So, gipa-demo mi sa amo ang marag head nurse, manata to namo, dili, chief nurse. Kalimot ko, Okay. marag siya supe. Ya, gipa-demo ang kauban. Tapos, ana siya, ako jud, ma'am. Ako talaga, ma'am. Okay. Hindi Pinay- man kay ito. Pinay po lang inyong ano? Oh, Pinoy. Okay. Pinoy, para dali mi makasabo. Siguro para Oo. majority atong hospital run by Filipinos o Okay. Indians. Number 1 na Filipinos, next Indians, tapos lokal na nila. Mo sigurong lingaw siya kay Oo. kasagaran Pilipino. True. Pero naapoy Filipino toxic culture. Anyway, Yeah. later na. Oh. So, sige na, gawin mo na. Maldita man to siya, Oh. among supi. Sige na, gawin mo na. So,
magpakilala ka. Hi, brother! Ay, Ana siya sa pasyente. Hi, brother. Ana, Mumarida, Amalia. Kumbaga man, naikukid English, naikukid Arabic. So, ang ana siya, Ana ako, Mumarida, nurse, okay. Amalia, operation. Okay. So, ang gusto niya ipabot, nurse ko sa operating room. Anta, Fi, Amalia, Bukra. Okay. Wala na ang mga linya, amo naman ay. Ikaw, nakay-operasyon, ugma. Tapos, Fifi, naa, ako matala. So, maraming mga abdurol, ora mo pangutana. Tapos, ang next na dahil niya nga panguna, brother, anta malum Englisi? Ang pangutan niya, kabalo ka mag-English? Kumutan daw ang pasyente. Ay, salamat. Brother, tomorrow you have operation. Nga Diretso na tayo. So, nahimuot nga mo ang supe. Pinaka-first na thought na mag-abroad ka, kano sa siya ni sulod sa imuhang mind? Kuan. Tungod sa situation. Nakahawa ako tungod kay akong kuya Karen that time was in Libya. Tapos naigira. Ana siya, kinanglan na jud niya muuli kay mas mamatay na daw siya dito. At that time, kulba nakaayo na siya. Tapos sige migtawag sa iyaha, sige siya iyon nga nanapod siya mga kailangan na patay, napugutan og ulo. Ginakatawa na namo siya karon no. Pero dati grabe iyahang kulba niya. Siya naman pud mo katawa. After ato ang mga nagsige akong kuya kana. Kinanglan na jud daw niya muuli kay di na daw niya masigurado ang iyang safety sa Libya. Within 3 months nakapangita ko trabaho. So naka-apply ko January, tapos nakahawa ko March. Wait, nag-apply ka sa Middle East gyapon, di ba? Tama. Saudi, Riyadh. Mao man ang pinakapaspas. Okay, Sa- Sa tanan nga nag-offer og work for the nurses like Canada, US, New Zealand, Ireland, the fastest way out sa Philippines na wala kayo kay igawas na kwarta kay ang pa Saudi. Kay sila ang magbayad para sa imuha. Kay sa US mag-NCLEX pa man ka. Sa laing nasod like here sa UK mag-IELTS pa ka, may nga na. Dagan pag Imuha ng kwarta. Ya, di man na siya barato. Mahal na siya niya. Kung mabagsak ka, balay ba? Yan na po kausap. Correct. So, kailangan siya di mong pundo. Time is of the essence man at the time. So, Saudi na lang yun. Kontra pa to kung igagaw. Oh. Si dili kayo sod sila nanay. Pero kay the fact na nakasustain gani akong magulang, siya, sige, basi kaya ramang pod nimo. Oh. Ching, aside sa language, unsay yung pinaka-grabe gyud kay na experience or kanang pinaka-challenging gyud kay sa imuha katong naabot kag Saudi? Ang discrimination ang grabe. As in? Yeah. Like, ang pananaw nila sa mga Pinoy dito is, it's a known fact na majority sa mga Filipinos nga nagagawa sa atong country, DH na siya. Given naman na siya. Kay mo man ang pinaka-easy nga makalagawas ka sa ato domestic helper. So, sanay sila na ang Filipinos na ma-encounter nila, DH. Okay. Like, timbang sa ilang balay. Lisod irap ang idea na ang kaasturya nila, professional bitaw. So, the way nila i-interact sa amua kay kanang lain. As in? Ma-feel jud nimo nga kanang Oo. gago ka, di ko nimo katabang, uy, ingnan pa ka, mafimok. At wala kay utok, bulok, ingana. As in? Nahana ang mga linya. Kay, sa among ospital, poor ang kanang Arabic language yung ginatudo sa staff. Okay. Kay majority ang hospital ang nagaran dito mga Pilipino mapudog mga Indian. So English ang amo ang common language. Yeah. Dili Arabic. So we don't practice the Arabic language as much as they want us to do. So ilhamin ng libakon gamit ang Arab language. Pero kay ang mga kauban namo dito nga uban, like ang mga radiographers, ang mga anesthetists, ang mga anesthetic tech, kauban jud naman na sila day in day out kay Yeah. permanent staff man na sila. Sila mismo ang mo defense amo na dili dapat mo nga na magstorya sa mo ang kauban sa staff na mo, respetuhan na sila kay mga professional po na sila inana, which is nice. So kanang niingon nila nga lain og mga batasan ng mga Arabo, yes, at some degree tinod na siya, but don't generalize the whole nation just because of actions of the few people. Kay daghan pud maayo jud, especially the ones na nag-eskwela sa laing nasod nga na open. Educated. Correct, educated. So
wala na, it's not me problem, it's their problem. Yeah, true. So, I love it. Nindot good kayo mo experience niya. Kabalo ka, wala ko kadungong mga ingon anik. Siguro sa ako, alam po na mga madunggan no line, akong madunggan na about sa mga Middle Mga East. lain nga mga negative Lain na mga story. Dili ka na mga story na ingon Nag-exist. ani. Nag-exist po siya. Pero, syempre, naamawag ka sa lugar nga ka nang away ka sa imong family. Yeah. Dili po nimo gusto i-project sa ila ang negativity ma-face nimo adlaw-adlaw. Mm-mm. Kay mag-worry po sila sa imo ha. True. Oo. Nag-worry kay ko sa akong self nga ako lang isa dinhi nga wala ko'y kauban. Mm. How much more sila nga kung mag-uol siya, Mm. saan nila pagtabang sa ko, layo kay sila, nga na. Mm-mm. So, sabot na to daan sa amo ang grupo nga, kung may mga negativity, i-sort out na to siya sa ato Mm-mm. Pero, i-try na to nga, di na to siya i-project sa atong pamilya kay. Very OFW. I love it.